Kung sa may tulubagon ini sa Chongwa Hospital, kana kung tinuod, kinipasangin ni Colonel Los Baños nga gilangay-langay sila pag-ayo sa Chongwa Hospital sa Mandaue. Doon ba'y obstruction of justice sa bahin sa Chongwa Hospital? Kay ubos sa mga balaod, ang kapulisan doon ay authority sa pag-sued sa pribadong ospital kung naa diha dada ang suspect sa usa ka nahitabo nga krimen. Bag-o lang nahitabo nga krimen. So ang mga investigador sa Cebu City Police Office mahimo gyud utang musud sa emergency room. Di sila kababagan sa mga security guards o sa mga abogado sa Chongwa Mandaue. Ambot ang management ng sa Chongwa Mandaue ang wa mo pasod nila o ang mga parilyo ra. Unya naikog kay sila sa mga parilyo. Nisugot kung sila sa sugo nga adto sa Chongwa Mandaue dadon kanang ospital sa Cebu City. Ang kapulisan makahimog warrantless arrest ni Paharilyo. In fact, ang kapulisan, niingon ilang gi-hospital arrest si Paharilyo na makakdiay sila. Ang ilang hospital arrest, diha na sila gawa sa emergency room si Paharilyo dito sa Sud para na hospital arrest na to. Ang hospital arrest, mahitabo lang, sigon ini mong abogado, kung sila mo na kustudiya. Naubos sa ilang kustudiya ang pasyente, ang suspect. The fact na dito na sila gawas, huwag sila kasun, dili na hospital arrest. Coffee session doon nahitabo, nagkapi-kapi na sila dito sa gawas. Ug sigon ining abogado, ang hospital arrest, bisag private hospital pa inamutangan sa suspect, mahimo sa kapulisan ubos sa Rule 113, Section 5 sa Revised Rules of Criminal Procedure. In fact, sigon ining abogado, samtang ang suspect na as kwarto, tanaw nila, may naman naman lisod ng ginhawa, fingerprinting na. Mag-booking na sila. Apila na ang fingerprinting, apila na pagkuha sa mugshots, apila na pagbasa sa iyong Miranda rights. So mahimo. Nagpasabot to, nag-i-control ang kapulisan bisag private hospital. Ampot nga no, nikakak ang mga investigador sa Cebu City Police Office. Unya, ang hit and run cases, labi na doon ay namatay, naglambigit ni kasong reckless imprudence resulting in homicide, mahimo na mo patawag o prosecutor ang kapulisan para inquest proceedings. Ang tuyo sa inquest, duha. Una, pagsusi kung balido ba ang warrantless arrest. Nakatuman ba ang kapulisan sa mga lagda sa warrantless arrest? Doon na ba sila personal knowledge sa paghitabo? Ikaduha, doon na ba'y sukaranan ang pagpasaka o kasong reckless imprudence resulting in homicide o gubang possible criminal cases. Muna tuyo sa inquest. So, imbis magpaabot sila og 18 hours, wa na nag-fingerprint na unta, na mugshot na unta, na book na unta, na inquest na unta. Kini si Paharilyo. Ambot unsay nakaon sa itong kapulisan, nakalimot ba sa ilang mga ingon sa abogado, maglisod siya tuo, ngawa kahibaw ang kapulisan, nikabahin ni sa training sa kapulisan. Basic ni na knowledge sa kapulisan. Gitudlo ni sa eskwelahan, sa ilang pagkapulis. Kabahin ni sa ilang pagbansay-bansay. So, kung tinuod nga Chongwa Hospital ni dili sa mga investigador, nakalapas siya sa balaod. Sigon na ng abogado na itong kikahinabi. Matod niya, under the law, Chongwa Hospital Mandaue cannot obstruct the service of a legal arrest or the performance of police duties. Kailangan ko ng mga abogado sa Chongwa, mga tarong man ng mga abogado sa Chongwa, di ko katuo. Nanibabag sila sa kapulisan, nangahan sila pagbabag sa kapulisan. Kakaroan niyo. Di sila kababag sa paghimo sa kapulisan sa ilang trabaho. Bisag naa sa sud, sa private hospital, ang pasyente. Ang bugtong limitasyon sa kapulisan, di lang mabudlot ang pasyente gikan sa private hospital. Kailangan silang medical clearance. Wala isulti sa abogado. Na naman ang pasyente, huwato nila ma-stabilize sa pasyente, mga silang medical clearance, ibalhin na nga ito sa prisuhan. O dado na nga ito sa presinto. O ibalhin na o government hospital. Without a medical clearance, hindi na ma-transport. So, hindi naman yung kawato ng pasyente against the will of the doctors. Kailangan doon ay medical consent, medical clearance na permahan.
ang giklarohin sa abogado, bisan atol sa hospital arrest, kung isud ba ito mga investigador, sila ni kustodiya ni Sean Andro Pajarillo, ilang tahuron ang tanang constitutional rights ni Pajarillo. Apil na ang right to remain silent. So di na masikasikaan sa paon ni Pajarillo dito, di mo tubag sa ilang pangutana. Kung magpakahilom si Pajarillo sa ilang mga pangutana, ilang tahuron. Nahadlok lang si Pajarillo, matimahuan niya ginawa. Plus, entitled si Pajarillo matawag og abogado. And I'm sure diyan ay abogado ang mga Pajarillo. So na ang abogado, naghanap ang mga polis, dili magawa sa mga polis, dili na buwagan 24/7 si Pajarillo samtang napasud sa pribado nga ospital. So, atong awhagon ang management sa Chongo Hospital pagpasabot sa ilang bahin. Tinuod ba ang sulti sa Public Information Officer sa Cebu City Police Office nga si Police Lieutenant Colonel Los Baños nga inyong gibabagan ang mga investigador sa Traffic Enforcement Unit for 18 hours. Wa sila access sa pasyente hangtod dada siya sa Cebu City Medical Center kautro sang way breath analyzer, wa gyud may tsura, wa na matarong. Nilabay na ang 12 hours nga window sa pagtanaw sa alcohol content sa bloodstream ni Sean Andro Pajarillo. Although dili kini pildi nga kausa, mapamatud-an gihapon nga hubog siya, pinagian ang iyang video. Hinauti sa namawa ang CCTV. Ako pas kapolisan og sa mga Cheng, I trust mga ngilngig sa ni mga abogado na kuha sa mga Cheng, ilan na i-secure. I'm sure na-secure na nila karon ang CCTV. Ang gikilanan sa CCTV aron mo barog ng ebidensya sa korte i-certify na sa management na wa na ma-alter, wa na ma-edit, ilagi na nga kopya sa footage sa CCTV na nakatutok dito sa sa Pindays Linakwan ni Sean Andro Pajarillo. Pipila ka minuto sa wa pa nahitabo ang hit and run